Yes man. Shout out sa mga broken hearted diha. Sama silang ginaingon. Ayaw na pagugod-gugod sa tao nga wa naganahi sa imuha. Ug labaw sa tanan, ayaw na pud pagparamdam sa tao nga dili na pud ganahan magparamdam sa imuha. Kay maura gyapon, ipugos nimo ang imong kaugalingon. Nga balikan ka sa imong ex, ang imong ex igo ra kanya tilawan biyaan ka masakitan ra gihapon ka. Munang sayo palang daan, pangita og magpalipay sa imuha. Pangita og bagong magpagilok sa imuha. Og pangita og bagong magbasa-basa sa imuha. Og unta tanan, basa-basaon ka. Ay! Unta tanan, ipasulod.